Yo, what's up mga kulira? Ani-ana po di balik si Jongyu Kulira. Ang akong buhaton day ay mubalak day ko. Ang ako'y gisuwat nga balak. Kinasing-kasing na ako ni siya tagbuhat. Pero dili man ko kami memorize. Ako lang ning basahon. Gusto mo maminaw? Pues sige. Music, maestro. Ang title ini Bitin Makaadik. Sa kadaghang lami sa kalibutan, ang among bitin paman ang ilang naadikan. Bisan paman dili kini kinadak-an, di pangita kini gihapon sa mga kababaihan. Bitin nga ugaton, bitin nga pulahon, bitin nga isog nga salangon mo salon. Bitin nga ga-helmet, bitin nga mubugwak og pilit. Bisan man ganit kini muapiit, maningkamot jud kini nga siya'y makasirit. Adunay panahon nga kini magluya, adunay puy panahon nga kini perting isuga. Adunay puy panahon nga kini baskog, bisan nakibaw tang kini walay bukog. Abtik pa kini sa kidlat kung kini mubarog. Kung adunay paa o cleavage, makita kini mupurog. Bisa na kini kanunay baskog, aduna pud kini panahon nga sila'y dili mulagi. Sa pangindaron nga 13, 14, 15, ang bitin mas kaypir pa kaysa gigutom nga tigre. Apan kung manghidada gani og 40, 50, 60, ang bitin lami nang ipaputol kay wala na kini minta.